Dong, musta man niya dong? Uy, nabalik lagi ka. Luto na, wapa. Wala pa. Uy, baka mo lang yung speaker dong. Ano nga? Ako mo, baligya dong. Nani bayar na... Nani kontak ko ani? Dilo ba? Sa kwanta ni dong, magkwarta ta ani. Kaya na may kwan na... Yulugs Palawan. Wala pa man. Na, fix na ra ba dong? Ako sa balikan na yan ako na. Oo? Ako sa dos Palawan, Ah, siguro sige, na wala, makainom ko wala. na ani. Oo, na. Balikan na ako na. Oo. Sige, sige, kay Baris sa Palawan kariyot. Uy! Ben! Kapuhi kayo. Di ka kukuhan, bais. Nya. Apoy, init kayo. Muli ko boarding house. Bayin inita kayo. Dito sa lamang ko, Dre. May lingaw. Ya, murag, guwapo ko kayo mong kuhan dia. Luto dia. Sugba ko din. Sugba ka? Ya, magkaon ko na kapin. Sugba. Gusto, kisa yung bani mo, Dre. Sugba ka. Ruben. Ruben? Ano Ruben ron? Ito yung gila ko eh. Kapay gila ka? Hindi na speaker. Kapoy mong kayo mong sing pundura niya. Patay kuhan ba? Init kayo sa boarding house. Ya. Sud kayo. Apo tayo mga lingaw-lingaw gamay ba? Problema raw ako. Kwarta na raw lagay mga ilim nun. Wala yung ginawa. Kung nato, kapabot ko ba si speaker? Kawan ang speaker na ya? Oo lagi. Sige kalingawan na binata ni. Sa may mayo o pustaan na ita. Pustaan na ita. Kung napoy buhaton nga usa ka butang. Ug tan-aw nimo, di na ako mahimo. Pusta ka. Pusta. Sama mo. Ano ni siya? Nakoy buhaton ni tanaw nimo ug makaya nako. Hindi ka mo pustag dako ug nakay ka pusta. Kaya ako mag-agad ra mo kay ako'y makadaog. Ako'y magasto tanan. O ikaw makadaog. Ikaw po magasto tanan. Oo. Sige. Kini speaker. Payag ka balugon siya akong buhaton. Pusta. Garanti yan. Pusta ni mo na. Oo. Imo ni speaker gopo mo Pilipin. Ya awa. Bago na ko na. Dira. Ay baso dire. Lingkod sa dia. Tubig. Kay mana napaka-chance nga mo bawi ba? Ay nani tubig. Oo. Tanawan niya. Mutuo ka nga imno na ko ni dili na ko piko na akong gamot. Himo ba di ay? Batay. Kana tubig dia, way usik. Tubang diri kay. Mo to ka. Pwede ko yung atras. Ay, dili. Sige. Ako ning imno ni nga dili na ko piko na akong gamot. Sige pala ito eh. Ha? Paray ka? Ayun. Imo na ko ni dili. Na. Hindi mo na mahimo. Madahan. Basta ha, kani speaker ha? Dili. Sure ka? Dira tanaw. Saan ako ni? Basta imno na ako ni nga di na ako ni piko ng gamot. May chance. Pwede pa ka mo maliban. Buhata dayon. Tanaw ni mo din ako kaya ni. Dagkan pang sani. Buhata. Ato bang dire araw mo klaro na punto sa nya lang suba-suba di na masunog. Kaya na ko ni dili. Wala kay dugang dia. Ganang ka. Kani ang speaker? Tanaw ha. Imno na ako ni nga dili mapiko na akong gamot. Way usik. 1 2 3 buang na. Ako na nag-speaker. Bahala mo diya. Dong, asa may speaker na ako? Ha? Ang speaker ko asa maron kaya nagkwarta diri. Piyos Palawan, nagtagiya pangitan ako tong iyat niya. Asa maron? Tuwa sa subalong. Huy, asa may speaker? Tuwa sa. Asa may speaker ron? Asa kaya nagtagiya gabulong? Magto na ko.